karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Nasuko tingaling agaw ni Lola nga nawa siya dinhi. Pagdali, Annalisa. O kung makauyon ini ato nakita ron. Ano lang nato ibutang sa lamisa ang tanang pagkaon. Annalisa, tanawa. May kinanan din sa lamisa. Dali na, Annalisa. Manggawas sa dinhi, dali. Ha? Oo, ma'am. Oh. Ano ba sa pultahan, Annalisa? Oh, ma'am, tanawa. May abling pultahan sa taas. Kang kinsa maka ng kwarto. Ma'am, dali. Atong susihon. Ayaw, Annalisa. Ma'am, nga imong kumpugnan. Kinahala ato mailhan ang agaw ni Lola Liling. Dili maayo nga mailhan nato siya. Unsa? Nakita mo ang kahadlok ni Lola sa iyang agaw niya. Busa dili maayo nga mailhan nato ni. Ma'am Sabrina. Dali na, Annalisa. Mamiya ta dinhi. Dili, ma'am. Annalisa! Annalisa, ayaw pagsakas taas! Watay pagtugot gikan sa tag-iya nga mo sakat, ha! Pabutan ako sa ubos, Ma'am Sabrina. Naunsa man ni babayana? Di kino papugong. Bahala na ni. Kinsa makaning agaw ni Lola Tinay nga nanghagis man sa sala. Ay naman tos, Ana. Nawa mas ibabaw. Annalisa! Ana! Mamiya lang kuno ta dinhi. Doon na kilaing tao dinhi. Kay doon na nang lambas sa pultahan. Pero hain man. Hain man sa kampultahan na ang gilamba. Ngano nagsige naman nagkuyog-kuyog si Annalisa ug Sabrina? Unsa man, ang imo ng asawa ang agaw ni Annalisa karon? Ma, kalma lang. Unsay kalma? Nagkinahanglan ko sa pag-atima ni Annalisa. Niaman ko, ma. Kung doon na kay sugo ni Lalisa, ako na rin sugo ah. Anak ta ka, dili ka katabang. Busa dili ikaw ang angay mo silbi nako. Ako yung silbi ni mo karon, ma. Tungod kay gitugutan ako si Nalisa nga, uban na si Sabrina. Sa pag-atiman sa ilang nadasmagan. Aron dili sila ikihaini. Annalisa! Ana, hain naman ka! Mamauli na kuno ta! Ana! Ma'am, diyan ako sa kwarto. Hain mang kwartuha! Diyan ako, Ma'am Sabrina. Dali. So, dali. Doon ako ipakita ni mo. Ha? Oh, nagunsa man ka ining kwartuha? Dali, ma'am. Padool na ako. Unsa man ang giukay ni mo, uy? Iuli ng mga butanga kay tingali maabdan ta sa agaw ni Lola. Masukot ni. Upasakitan unya ta. Unsa man ang giukay ni mo? Karaang kaban nga kahoy, ma'am. Og daghang sud nga karaan. Tanawa. Naay mga sininang ang karaan kaayo. Nasi mga duwaan sa mga bata nga kinulit nga kahoy. Di pa gani oh. Napay tirador nga kahoy. Oh, bata tingali ang tag-iyaan ng maong kaban. Bata gyud. Nagsagol man lang sud ining kabana. Karaan ra ba kaayo? Annalisa, dali na ba? Ibalik na sa sud ang mga butang anang kaban. Mamiya na ta dinhi. Mura na pa og dili maayo ang buot sa agaw ni Lola. Pero basin kun dunay nag-away sa sala, maong nalimbuwad ang mga butang. Oh, basin sab no. Pero dali na ba? Kinala makapauli na ta. Ma'am, tanawa ni. Oh, karaang picture. Pamilya ka na, dili ba? Lalaki o babae? Niya ang babae. Nagkukusog. Unsa na? Dili maklaro ang gikugos sa babae. Kay giwaris-warisan og lapis. Ana, murag mag-familiar ang naungan ng babae? Si Madam Mercy ka na. Og ganang iyong tupad. Mauna si Sir Philemon, ang amahan ni Sir Rodel. O kanang bata nga gikugos. Si Rodel ka na. Dili mahitabong masayop ko. Si Madam Mercy gid ni. Klaro kayo sa iyang mata ug bakba. O
kining ilang gikugos, bata gid niya. Og si Rodel niya. Pero, nganong giwiris-wirisan man ni? Bata lang makahimos pagwiris-wiris, ma'am. O, nganong naabot man din ni ang karaang litrato ni Mama Mercy, sad? Pero, sigurado ka nga si Mama Mercy na? Bata pa man kayo nababayan na. Siya lang makatubag ini, ma'am. O, Annalisa, anong gisud man nimo sa bulsa ang litrato? Ako ning huwaman. Ako ni pakita ni Manny Carding. O baka ni Lolo Elmo. Unsa? Oh, may tao sa ubos. Annalisa, dali na. Manggawas sa tinhi. Kinala makagawas na sa bahay nga way makabantay. Ako nang iuli ang mga sud sa kaban, ma'am. Annalisa, mura magday ng hagi sa kusina. Isila na ng kaban. Sige na. Oh, ma'am. Nana, ma'am. Nasira na ang kaban. Dali na. Mamaya na dinhi. Dali. Sir Rodel, Oh, Luel mo. May tuyo ka? ay humanan ako ang garden sloido. Ay mahin mo bag ako nang lipihan ang nasunog na bay sa atbang nga bungtod. Ah, oh. Wa naman ka kay watunon. Ay wa na sir. Sige, lakaw na lang. Pero, dili mahimuha nga, tibok adlaw ka dito. Ay ito nga na sa adlaw ko dito sir. Ay ako lang kuhaan sa mga sagbot ang gibarugan sa bahay. Sige, makalakaw ka na. Sige sir, salamat. Pagdali, Annalisa. Doon na kita sa pultahan. Nagsunod ko ni mo, ma'am. Dali, doon na kita sa pultahan. Ay. Oh, salamat. Niya na kita sa gawas. Dakan, Annalisa. Nagsunod ko ni mo, ma'am. Mamaway sa ta. Uy, Annalisa. Uy, naunsa ka? Ma'am, nalipong ko sa kutas. Sige na, mamaway sa ta. Ungko, ma'am. Kay basig nagsunod na taon ng hagis. Dili mahimo nga mailhantan ni. Kinsa ka tutawana sa... Si Lola Lilingray. Si Lola Tinay ra makatubag ini, Ma'am Sabrina. Lola? Nahatod na namo ang pagkaon sa imong agahon. Pero nanghagis man siya, Lola. Nangagis siya. Sabot pa sabot. Ano na nakapasok ko niya. Nakita ba ninyo siya? Wa, Lola. Kay nanagan mi pagkabati namo nga nanghagis siya sa kusina. La, kinsa mo gid ng imong agahon? Si Ramil. Unsa? Ramil? Unsay apelyido, La? Palacio. Ramil Palacio. Pero, usa siya kaamang. Amang? Amang? Palacio ang tagihan niya ng karaang bahay nga akong gipuyan. Sila ang una kong mga agawon. Mao ba? Amang di ay ang imong agahon? O niya, unsa man yung pagkasinabot kung doon na siya gusto? Amang siya, pero magkamao siyang musuwat. Mao di ay. Mao di ay nga igo lang siya ng hagi sa kusina. Bitaw, mga lagubo lang ang among nabati igikan sa kusina, Lola. Apan, wa mi makadungog og tingog sa tao. Amang siya. Maungay pagi niya sa pagpangagis ang iyang kayubos o kasuko. Bungol ba siya? Mao nga amang siya? Asang ko mahibaw. Basta kay amang siya sukat pa sa una. Sige Lola. Kompleto ka na sa tambal. Nasikaso na sab namo ang imong bayranan dinhi sa ospital. Balikon ka na mo ugma kung pwede na ba kang makagawas. Ayaw ka mo kabala ka ako. Dili ko mamatay din sa ospital. Lola, Mauli na ka mo. Sige Lola, mamauli na mi. Ayaw na. Lola? May gusto ka pang isulti na mo, La?
Waba ka mo igilab sa mga butang sa karaang bahay. Oh, ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!